Gikonsidera ni Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte nga maka-alarma ug unconstitutional ang hungihong nga giingong i-install ang business tycoon nga si Ramon Ang, isip Caretaker Presidente. Sa pamahayag ni Pulong, kung kini tinuod ban, usa kini ka delikadong puntos sa kasaysayan. Matod ni Pulong, dili na matod pa kini governance ug demokrasya. Nakadawat sa matod pa ang kongresista og impormasyon nga laing business tycoon ang nag-pressure kang Bersamin nga mo-resign. Diin siya giingong gibayaran sa grupo ni Bronner. Kung tinuod matod pa kini nga mga impormasyon, kini nagpasabot nga mobalik na ang oligarkiya o ang pagbaton o mga lider nga mga powerful businessmen aron impluwensyahan imanipula ang panggamhanan dili deserve sa mga Pilipino nga magbaton og oligarch syndicate. Mensahe sa kongresista sa mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines kung AFP o PNP nga temporaryo lamang umulabay lamang ang bahandi ug dili kabayran ang epekto niini sa umaabot labi na sa kaugmaon sa mga kabataan. Angay matod pa ang hinumduman sa AFP ug PNP ang ilang mandato nga protektahan ang konstitusyon.